First time na akong pagbalik sa pagsimba. Oh my God! So, mag-inis na ako dahil kaya nagbagting na amo ang simbahan mga kaupaw. So, let's go! Gusto ko nang bumitaw, may pag-asa pa siguro. Kalaban ng sarili, sino bang dapat pumili? Sino nga ba, ako ba o ikaw? Gusto ko nang bumitaw. Good morning mga kaupaw. So, nandito ba ako ngayon sa aking kwarto para bihis for today's video, for today's Sunday kay Domingo karon mga kaupaw na bayot, so magsimba ta. First time na akong pagbalik sa pagsimba. Oh my God! So mag-inis na ako dahil kaya nagbagting na amo ang simbahan mga kaupaw. So let's go! Wala mga kaupaw na nandito po na narako sa balay sa kong kauban magsimba pero nangaan pa ang sila. So ako manamin ko kung usap akong nawong. So usap akong nawong po noon. Wait na day, kay magsimba na ta day. Ay pala bikabutan. Oh, diba nangaan pa sila diba magsimba pero nangaan pa sila, Diyos ko Lord. So, hala namin saging. Pangatag pud mo oy. Wala naman nakatag og saging, balaan kayo mo. Hala. Taasaan ni oy, hala ka. Ayan simbahan kay mga nimba namin. Let's go. Hanay tao da mo lang aga dati. Hanay tao guys. So yung mga kaupaw, so init kayo. Ha? Ano na jacket yung Yellow. Ang maron kay di man maigos sa kwarto. Katong yellow kong ikuha. Large man ang yellow. maroon na po ang ikon gapon. Ako amang yung to nagkambyo kita. Chado ni kitong hilo. Ito na lang. Char. Inita kaya. So, camera duhantan guys. Yan nagpabilin si Auntie Gani. You can dance, you can dance. So, yun na nakaupan. Sige. Ha? Mana mau practice? Ay kabalo naman ko na siya. Kana ray memorize niya. Kabalo naman na. Wala pa mong pari. So, nagpaabot mo sa pari guys. Ha? Ano nga sa YouTube? So, medyo daghan na dyan. So, wala pa ang pari. No, nagpaabot pa dyan ni guys. Marso gani. Ini gyapon Ay, tumisa pa-memorize gani. pa nila. Oh. Nice. Duwi-duwi. Memorize pa na. So, medyo gamay-gamay pa dyan may mga kaupaw. Dari ba? Mandaghan dito. Mga pangit. Kami og panimba.
Where you spend